Sunod ha, kuyog yan ako ha. Ikaw pa lang kutagot. Naobi. Nindot ka na sa pamati nga na masigit hikap-hikap Apoy na nga nila duwa tawa ng mo. dukalingin din na. Muna akong katakana mga magbiyahita. Sus, Sige, di kita matunhayan eh. Kapoy ba nito buhay? Hinayon doon ako. Hinay ra. May si Kongkong. Sige na. Grabe layo ah. Mo na ang biyahe na kalimut kaya. Ayaw sige kapuyan mo ibiyahe. Ay, So man. saan sa ka mo biyahe nga? Kasi makaghikap, maka-focus ko drive ba? Sige lang, good. Ganahan di ko mo hikap-hikap basta mag-drive ka. Sorry, may sasamo kay Kati. Ayaw si hikap kay biyahe. Tanindot kayo palikuan. Na may sige magkagikap. Ayaw si hikap lagi. Sige lang, good. Ay, may nindot sa pamati Kay nga. drive po. Kapuyan mo. Kanindot anak sa pamati nga. Sam taga-drive ka na mo. Sige, hinula lang yung muha din ha. Drive eh. Kanindot anak, sige na. Drive time sige hinol lang Ay, sige. ikaw pa lang guta ka diyot. Siya may sa kaghagkom. Sabi, isa na to pag focus ang nag-drive. Bala lang, good. Si Kumkum. Ikaw ba, ana juga nang magbiyahe si Kumkum na? Nindot ka na sa pamati. Tinga, Patay. mag-drive ka na yung magsige. Hinula lang yung bugan din ha. Tay ka, basta imong Di man ako pisliton. ayaw lagi pislit. Di lagi na ako Biskag, dili pisliton, dili ka mo hikap. Ako rin kapon. Sige Ay na, ayaw na. Kaya haro makapokus na drive mo. Di kita maulik sa'yo ni, kadali ganita kay mangulit tagdali. Ya karon sa ano to paguli, bisi kag kumkum dia di ko kapokus ni drive nako. Puya sa ning ya lakaway mo man akong katakan magmotor ta kay bisi kag kumkum. Si kag kumkum ha. Ay, Di tiwas ha. artist di mo. Ay, mo man ilaog yung kuan din ha. Ay, bunal. Di mo ta kapokus og drive good kay mo layo pa kay tagulian. Bisi Sindot kag ka na sa pamati nga mag-drive ta nga. sa gabal kayo. Biyahita na ay maghikap-hikap. Oo, ayaw lagi. Kapuyag, ingnan natin kang di ka mo kumkum. Si hagkom, si... Kago na imong kamot. Ka-artist di mo, oy. Apoy biyanan tarbuha. Ay, ikaw pa lang gamay lang. Di mo ko napisliton. Saan taon ka ni Bita? Di man ako napisliton. Manaog kami, ikay drive eh. Saan na Ay, ito man ko, oy. Di magabiyahe ta. Sige, kumkum. Huwag ka po Yun, kaya sige, dua-dua lang doon ka. Ano masige mo ka hagkom? Kanan na doon ka lang, doon ka bulitas, kabitay Sige, ba? mag- Doon kayo sige, mag- hikap-hikapon. Kumkum. Sige, nagod ka dito. Lingin dia noon. Na kapuyo ra man si kumkum. Saan Ikaw pa lang, buta ka Bong yun. hapon na kayo. Sige, piyawa. Ayaw lagi. Kapuya ba na? Ikay drive. Ayay. Artik ka. Kapuya gini mo. Di ko. Sunod ha, kuyog yan ako ha. Ay, ikaw pa lang gutagot. Naobi. Nindot ka na sa pamati nga na yung masigit Kapoy hikap-hikap ba na nila duwa tawa ng mo? dukalingin din ha. Muna akong katakana mga magbiyahita. Sus, Sige, di kita matunhayan eh. Kapoy ba nito buhay? Hinayon doon ako. Hinay ra. May si Kumkum. Sige na, paday na. Wala na. Abantay mo Kumkum ba? Hinayon doon lagi na ko. Kapoy Hinayon ba doon ni ako. mo? Hinayon doon lagi na ko. Sige. Ayaw lagi, kapuya. Nawa, di kita mahunong aniron. Masige man kag kumkum diha. Mga taga kita ng lugot ron. Na, napahong na makinab. Sige lang kag, kibaw ka ng lugot. Oh, napangpang kayo. Ngam, sige pagkakuan. Abi, sige ko, ma-diskrasya. Sige kag kumkum na kuwangan. Ano kay ko masige ko. Pagtuyo, god lagi kay. Alay, abot to ka. Halap, kumkuman eh. Ug mahimo, uguman eh. Baglisod ta kay po mga tagak na rin. Huwag lugot kayo. Bata ka, hindi na mahimo na. Huwag lisod kayo. Artist mo, uy. Ikaw pa lang, tagamay lang kayo. Oo. Ayay, nawa. Mahuka, mag-discuss yata na upong pangpang kayo na, saan yung taong ka na sige imo masang pisliton. Ang ni break man kagkalit, di na pislit ni noon, basta mo to nakapislitan na break man kagkalit, na pislit og ahap. Apoy ba di kita uli nero sa iyo, gano'n, buya ni mo, saan naman, naagtan na tagabi, sige lang, good ka diyo, trabitaw na, di bitaw nag-iugayon. Iguro mo kumkumkum, iguro ko mahikap. Mabuak yun yung madugay, bisi kagkumkum ani, ayaw na, bisi kuwan. Sige ay, Ha? tihas na di mo, di man tala ko napisliton, di ko nag-iugayon, ako lang tala hikapon. Ako ba nga, Nakuha na. sus kapuya, di tayo sa buhay. Mabaw nga perti palayuan na to. Usabro dia perti ning kapuya na si drive up, si kagkumkum dia. Mabuak na tong dugay. So, kapuya bitaw ani. Oy, sa kapuya bitaw na ni ay. Kapoy na ko mo ha. Batay karon. Ikaw lang na. Sus kapuya biya. Ayaw lagi. Di man ko napisliton, di ko nag-iugayon. Aking Naubi, naugsabi, di kita matunayan eh. Di kita maabot ni balay ko. Yaan mo. Ano? Ako ba? Ano? So yun mga idol, nari ko ilan yung mga games mga idol, ang 77 PNL. Nindot din siya mga games mga idol, pag-uni ron, dali tuluan na mo sa pag-duwa mga idol. Mauni siyang games mga idol, niya kamo na bahala din pili, uwin sa inyo, basta kayong paborito rin mga idol, ang Mines kung ganahan mga idol. So okay, mauni Mines sa 77 PNL mga idol, no? Beta rin of 500 mga idol, no? Okay, beat, ang atong gibit mga idol 500. Okay, atong punan diya, kay dako man, na atong ba? 11,972. Sige, gibit na ako mga idol ha. Dapat di ka makayatak og duha upat ka bomba raw. Mao na tong likayan, sige. Una. Bomba. Okay. Yatak mo tag bomba di atoy times to. 1,000 na to.
Oh, dapat di gyud ta makakuan mga idol. Oh, sama ni. Oh, bawi. Bawi ra. Oh, dapat mo minus ta. Mo minus ta. Oh, 500 ta balik tas 500. Oh, balik tas 500. Oh. Balik tas 500 kinakadaog ko ta. Okay, una. Oh, pumba times 2. Times 2 ani. Okay, bit. Oh, Sam ni, oh. Oh, daog dayon. Oh, cash out. Pila na to daw? 13,000? Oh, ingana na ka legit ang 77PNL mga idol. Usapin yung pamod na sa comment section ang link.